Gawang kuha ni mo ito. Kau kinayo. Gawang ba yun? Jangan kasih kayu. Kinayo ba? Kinayo. Kinayo ba? Luto naman ba? Ay, kung buuan ng ado, dapat ninyo. Eh, guha nga dong. Dala na. Kinayo na. Ah, dah kayak buah dia. Oh? Di im sini buah rapot ko. Eh, ito Amy. Jadi jauh-jauh ini buka on minum buah tu sini ni pakan on ni. Pakan atau wan dia. Tu wan itu tu. Ini lah suka. Datong kung may tanat yun. Ano ko, datong ko ni kabangahan. Alam mo, guys. Kuhan sa... Oh. Pero gabot ko. Kabuangan. Ibuan jud ay. Eh panington mi taon mo ta. Sanay. Gan sa trabaho, giladangan siya. Ladangan ko nun siya kay Adlaw ko na sa sigtog baka gani, buang. Abtan lang, mas dalangan ako sa kadlaw. Amging na. Ya bang junior. Dapat kayo makangado ko. Na di, bagay na ni balibad bagay natin. Ko ni mukha na. Di ko. Ayun, boy. Kami Unluro naman. Ano ba nang iko ko sa kilor bang mais daw? Ano ba mais iko? Ano nga? Kapay na video. Kapot bird. Kahit ko nag-grave ba niyo? Video. Ay king. Tok. Ano dah? Naglae mo. Naglae mo lawas iking. Oh, sasanak nun. Vlog, ikuan sa ni Edmar. Kita as post ni Edmar ni King ni. Ah, Pagbalibol. Saan Mar? Ako ana sibod mo na. Ulod na. Asam tun jus. Gaw dadago ng jus diri gaw. Lew gaw. Gadri ba boy, lilingatan. Lihat Andre, lihat. Bili kamay. Nagamutay, di kale. Sabaw naman ni Tiyo. Bili sabaw. Sabaw na lang tiyo. Sabaw. Lagay sabaw. Dos bus. Kayo. Kasi ang bigla na. Kasi ang pangpal. Charles? Papalit lang kanon ay. Bawa na kanon. Charles ha? Ano yung bay pa man yun? Dati ako. Dati ako. Hindi, ha? Bahaw to. Papas oy.